Nangutanang jud ko ni Inday sa para tong last night nga in siya pwede lang ikaw mo Sunday school. Iupo ko nga ko pwede ra jud dahil kung sa day topic siya magbinantay nga lata ko sa kuan kay bulan mga igsuon Marso ko niya. Abi na ko og April. Munang dali ana jud sa panahon ni igsuon munang matakabalo kung kanus ang balik ang Ginoo. Matakabalo karon og ugma dibalik na ang Ginoo igsuon. Ako ni timahan igsuon magbinantayon kita sa espirituhanon mainang puon ug magbinantayon kung nahibalaan nato kung kinsa kita diha kang Kristo. Atong text diha igsoon makita sa unang mga Korinto 3:16 nag-iyon ang pulo sa Ginoo sa walay duha-duha na sayod kamo nga kamoy templo sa Dios na og nagpuyo diha kaninyo ang espiritu sa Dios. Apan sa dili pa igsoon ato ta sa pagpalindog ato ta sa mga pag-ampo o Diyos nga labing gamhanan, salamat kay God ni matahon nga kabutagon kay God. Salamat Ginoo sa kusog kalig-on nga kanina naghatag o nagapasinati sa matag sa kakinabuhi aman. Salamat kay God sa kadasig kalig-on nga kami kanunay God nagapuyo dias imong pulong ilabi na Lord sa pagsunod niini amahan. I-bless kay God ang matagusan namo karon Lord nga bisan sa imong pulong nga among naduog o sa imong pulong nga among tun-an Lord nga mahimo kini namin kinabuhi subay sa imong kabubuton God. I-bless kami Lord God sa akong kinabuhi. Gamita o Diyos sa dihas imong kahimayan Lord God kay ikaw ang tagiyaw nagpuput sa akong kinabuhi aman. Tagay ko kaalang kahibalo Lord dili lang kalibutan kundi kaalang nga kahibalo nga espirituhanon paligad. Salamat paligad bisan paligad sa among mga kaigsunan nga anapa karon sa mga kadalanan ug anapa karon siya sa ilahang tagsatak sa kapanimalay. Lord giyahin sila kanunay Lord God nga ang kadasig ang kalig-on nga kami maghari silang kinabuhi aman ug mga lagad sila kanimo nga tinud-anay paligad. Salamat paligad tapos ka pagadaygon tapos ka pasidugan in Jesus we pray. Amen. Ug atong usbon igsoon atong topic about pagbinantayon. Atong gapon ning gitimahan igsoon magbinantayon kita sa espirituhanon mainang puos ug magbinantayon kung nahibalaan nato kung kinsa kita diha kang Kristo. Nganong kinahanglan man ta magbantay labi na Dios atong espirituhanon igsoon. Atong makita diha sa atong text igsoon unang Korinto 3:16 nag-iunang pulong sa Ginoo. Sa walay duha-duha na sayod kamo nga kamo ang templo sa Dios ug nagpuyo diha kani ang espiritu sa Dios. Sa diha nga Kristohanon ta igsoon, sa diha nga nagpuyo na ta diha na di Kristo igsoon ang espiritu sa Dios igsoon nagpuyo po sa atong matag usa ka kinabuhi igsoon. Wala man ta nagkinabuhi diha sa kalibutan, na naman ta nagsubay sa kabubuton sa Ginoo sa mga sugo sa Ginoo igsoon nag-iyon ang pulong sa Ginoo. Walay duha-duha na sayod kamo nga kamo templo sa Dios nga nagpuyo kaninyo diha ang espiritu sa Dios. Muna dili ta mo kuan sa atong kinabuhi igsoon kung aduna may mga kuan sa atong kinabuhi apan hinumdumi igsoon ang espiritu sa Dios nagpuyo sa puntag sa tag sa igsoon. Kay dasad kita ni dumutag diha sa Ginoo igsoon ti mailhan nga ang espiritu sa Dios anaa kaninyo igsoon. Muna sa atong kinabuhi unsay atong anay una igsoon ang una natong buhaton nga kinahanglan bantayan ang atong espiritu igsoon. Narubitan kinahanglan nga natong bantayan igsoon kaysa ta dili ba ta di na ta mahadlok igsoon. Ang gyapon natong bantayan ang atong espiritu igsoon kay ang kinabuhi Kristohanon di biya kalikayan igsoon nga adunay pagsulay igsoon aduna pay taong gamiton igsoon gama-gamaan sa mga istorya igsoon giutos man ka apan hinumdumi sa giingon sa pulong sa Ginoo diha makita sa unang Pedro 5 igsoon also nigon ang pulong sa Ginoo sa 5 diyo sa 8. So pag maigmat o pagbinantayon kamo kay ang inyong kaaway nga mao ang yawan naglibot-libot kaninyo sama sa iyon nga nangulog ng ita utok bunon sa noybig solid una ang inyong pagtuo o sukli siya kay nasayod kamo nga ang inyong isip ka magtutol sa tibok kalibutan gisulayan usab sa tsamang alang tusog nag-iyon ang pulong igsoon muna sa dihang igsoon kung adunay pagsulay nga niabot sa atong kinabuhi igsoon kung kuan sulayon jud kay igsoon sa nga atong kaaway igsoon labi na jud sa yawa igsoon nag-iyon ang pulong sa Ginoo igsoon gilibot-libotan ta sa yawa muna kinahanglan igsoon sa itang natos isip Kristohanon
igsoon ang pagbinantayon igsoon. Di lang nga magbantay ta in physical nga dita magutman, magbantay dita sa physical. Kuan nga manalbaho dita para bantay na apan hinumdumi igsoon ang mas importante jud nga angay natong bantayan igsoon sa ato espiritu importante natong bantayan ang atong espiritu nga gihatag sa Dios igsoon. Muna sa diha nga kung ikaw bisan asa man kaning kalibutan na igsoon ang pini ang gihatag sa Dios sa kinabuhi labi na ipahari ang Dios sa kinabuhi kay sa diha nga kadaghan kay mga panghitabo ron dinhi sa atong kalibutan even kay ang yawa biya igsoon mangitag pamaagi igsoon aron maluya ka. Ang yawa mangitag pamaagi aron mobiya ka sa Ginoo igsoon. Apan sa diha kung ikaw nagpugot ang imong pagtuo igsoon imong giampingan ang imong kinabuhi Kristohanon ug imong giampingan ang imong pagkinabuhi dinhi kalibutan na anak ka sa Dios dili ka madaog sa dautan kundi kay iya na makas kanit igsoon di na ka madaog dihas ay iya na kas kahayag igsoon di na ka madaog sa kanit igsoon. Muna sa diha mo kay ikaw Kristohanon igsoon ang pingi ang imong espirituhanon nga gihatag sa Dios igsoon. Nagaingon ang unang ang panultihon igsoon 4 nagingon ang pulong sa Dios. Nagaingon ang panultihon igsoon 4 sige ingon diha sa pulong sa Ginoo sa 4:23 nagingon ang pulong sa Ginoo. Ang imo mahuna-huna mo'y tinubdan sa kinabuhi busa bantay sila ingon nga labing bilinon mong bahagi. Ang unad pud sa batong bantayan igsoon ang hunahuna. Kay nung kinahanglan na natong bantayan ang hunahuna igsoon. Kay kasagaran ng good igsoon, usa mo ba sa aton kasing-kasing igsoon maghunahuna pa biya igsoon. Munang kinahanglan dita maghunahuna kung na may mga pandaot sa imo nay magdaot nimo gilutos man ka gisula BIB-an may ka igsoon ayaw hunahuna igsoon nga kanang magbuhat kag daotan igsoon kay kung naa si Kristo sa imong kinabuhi igsoon dili ka makahimo og daotan sa misika tawo hinuon paubos ra jud igsoon kay mo na gisugod sa Ginoo sa tumatag usa ka kinabuhi igsoon kay atong hunahuna igsoon bilihon pud kana kaayo kay kung sa diha maghuna-huna tayo igsoon kung naani mga panghidabo ning kalibutan na igsoon na may mga kaning mga words nga madunggan mo sa imong katawo igsoon ang kuan jud nimo mahuna-huna igsoon kay kasagaran man gud sa Kristohanon do naman jud mo daot nimo igsoon do na balihon pag ginang istorya igsoon apan kung ikaw nga naani Kristo igsoon kabalo jud ka magpaubos sanon igsoon magbantay gid ta sa atong kinabuhi igsoon dili po ta mobalos igsoon kay dili sab na maayo igsoon manang kung mobalos man pud ta igsoon aw daghan na mong dili murag daghan na mo igsoon sa word pa na uban managtis manang kinahanglan nga mabitnog sanon ta sa atong kinabuhi labi na gyud ang pagtuman sa kapuputon sa Dios igsoon dili ta maghunahuna kung unsay istorya sa uban igsoon tutok sa Ginoo igsoon ayaw gyud sa tawo kay kung sa dihang mo tutok sa Ginoo igsoon makabuhat ta dili maayo atubangan sa Dios makabuhat ta dili maayo sa tuig katawo igsoon pero kung sa dihang itutok ka sa Ginoo igsoon maanaan mo ang naglakaw ka dihas katawo igsoon dili lang nga kanang word nga kanang dili lang nga kanang word nga sila may babulahan kung ikaw magpaubsanon igsoon nga wala nimo sila tagdam pakaingon mo gunang uban gud kung dili nimo tagdon nga nahadlok mo man ay word nga ingana nahadlok mao na kung ikaw nagpaubos bahalang inom kang nahadlok niya igsoon kaysa kuan tinud kang Kristohanon igsoon magpaubos jud ka igsoon kay dili man sila may mabulahan kung ikaw mapaubsanon igsoon mismo ra man imong kaugalingon igsoon kunang kinahanglan gayud nga atong baturan sa atong kinabuhi igsoon kay nag-ingon ang kuan igsoon unang Pedro 4:7 igsoon sa ingon diha sa pulong sa Ginoo unang Pedro 4:7 doon na ang katapusan sa tanang butang busa pagpugong o pagbantay kamo sa inyong kaugalingon aron makaampo kamo amen igsoon hadoon na katapusan nga mga adlaw igsoon sa mga panghitabo diri sa kalibutan igsoon timailhan na gayud na igsoon daghan kayo mga
mga tao na disgrasya, daghan kay mga tao nga katang nabuhaag kinabuhi igsoon, ang luoy kayo igsoon kanong wala nakaila sa Ginoo igsoon. Muna sa diha nga nakaila ta igsoon, di nato usika na nga pagkakristohan tungod lang sa butang igsoon, tungod lang nga makakuanta sa tusika tao kundi ato gayon ning ampingan igsoon. Kay lahat mo na katapusan nga adlaw igsoon, kung ikaw nga kristohanon ang pinigayon igsoon ng espirituhanon nga iya ni Kristo igsoon. Kay sa mapangitabo na lamang diri sa kalibutan igsoon, daghan kayo ang ubang mga tawo is tinodyo na pasangilan mong giton ko ni katong Birnis Santo, hapit hadulong ng Birnis Santo, unsa mga hulog Birnis Santo, pero kung diha na gyud ka kutob igsoon madisgrasya, kung diha na gyud ka kutob igsoon, wa man jud tayo mahimo igsoon, kay di man kita mitag iya sa atong kinabuhi igsoon, wala dili na to usikan kung samtang aduna pa tayo kinabuhi igsoon, alagari ug ampingi ug batuni ang kaayo sa Ginoo sa kinabuhi igsoon, labi na ampingi kay ikaw iya sa kahayag igsoon. Muna sa atong kinabuhi ning kalibutan na padayon lagi ta igsoon, aduna may pagsulay nga mabot sa atong kinabuhi igsoon. Kay nag-iyon man ang pulong sa Ginoo diha sa Salmo igsoon, di ta may mapalaka igsoon kisa may atong sandigan sa tanan igsoon, aduna may tao nga mo daw sa atong kinabuhi, aduna may tao nga muluntos igsoon, mga problema igsoon, di man dyan nakalikayan sa tao igsoon, pero nag-iyon ang pulong sa Ginoo igsoon diha sa Salmo igsoon, kisa man itong tigbantay igsoon diha sa Salmo diha sa Salmo 121 igsoon, verse 1 hangtod sa 5 igsoon, nag-iyon ang pulong sa Ginoo. Kisa man itong tigbantay igsoon sa panahon nga kita maluya, sa panahon nga kita na dunay mapagsulay, makasdanan, problema man igsoon, kisa man itong bantayan igsoon sa Salmo 121 verse 1 hangtod sa 5 igsoon, nag-iyon ang pulong sa Ginoo. Bilantaw ako sa kabukiran ug nanguta na diin man magikan ang akong panabang. Sa dos, ang akong panabang nagikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dili niya itugot nga ikaw madakis kinas ug dili matulog ang imong tigpanalaypod. Muna dili matulog ang Ginoo igsoon, nakita ang Ginoo, nakita sa Ginoo ang imong kinabuhi igsoon. Kung nagbatilud-anon ka diha kaniya igsoon, kung doon naman kay pagsulay nga mabot sa imong kinabuhi igsoon, isalig gina sa Ginoo igsoon, kay dili gayud ka pakyason sa Ginoo. Kay padayon ta igsoon sa 4, ang manlaban sa Israel dili gayud magduka o matulog. Ang Ginoo magbantay kanimo, ang Ginoo na sa imong kiliran aron sa pagpanalipod kanimo. Amen igsoon. Dili gayud matulog ang Dios igsoon, dili ka nang ngabiyan makaingon ko ta sa atong kinabuhi usahay ang isip ket samot nag-adunay mga pagsulay igsoon sa Kristohanon igsoon nga kanang sig nabitaw ka kayo makaingon ka nga nangalagad man tapos sa Ginoo, di na kay sa Kristohanon igsoon, nangalagad man tapos sa Ginoo, ganun daghan na kayo, pero di na natin kapangutan na igsoon kung na may mga pagsulay nga niabot sa atong kinabuhi igsoon, di natin kapangutan na kay hinungdom ni nag-iumbiyang pulong sa Ginoo bulahan ang tao nga dunay pagsulay. Kay usara po na igsoon nga pinangga ka sa Ginoo kung na kay pagsulay igsoon. Munang di po na ngay babala ka igsoon kay ang pulong sa Ginoo na igsoon kay dili ta pasagdan igsoon, isip nga ikaw ang alagad sa Ginoo. Kitang tanan igsoon nga alagad sa Ginoo. Munang dapat atong bantayan tug pagtuo igsoon, labi na gyud ang atong pagpangalagad sa Ginoo igsoon. Kay sa diha nga kuanon ka sa panahon ni igsoon, di man kalikayan kung dunay gikaluyang maabot sa imong kinabuhi. Di man kalikayan igsoon nga kanang makapamutan na ka igsoon nga kuan ni nagtuman ako sa imong kabubuton Lord, pero nganong ingani ko dili mi pareha kay bisag akong sa akong kinabuhi igsoon sa una gamay pa ko kay is naka-experience jud ko nang bisag gagmay pa mi igsoon, nakadugog na mi mga sakit nga mga istorya igsoon. Mismo gani nga word gani nga kanang kuan nakapangutan ako sa Ginoo igsoon, pero ako ko kabalo igsoon kay grabe ko kaulawon sa una nang dako kay ko gadawan sa akong kinabuhi kay sa akong gamay hangtod sa akong pagkadako igsoon, dako kay ko kadawagan kay sa una igsoon do na mo binwadto sa balay igsoon. Alawon jud ko kay igsoon, mismo gani sa inas matong gina sa balay, pero utago jud pa to ang sulod igsoon sa piton ko lula di jud ko mo gawas igsoon
tapos mutingog ang sa katawo, oh, langas man jud. Munang matagusan nato igsoon, adunay purpose ang Ginoo igsoon. Munang ayaw i-question ang Ginoo kung unsay mga nahitabo sa imong kinabuhi igsoon. Doon na may panahon nga kanang mapil nimo nga murag wala na gid kay bilib sa kalibutan, napil na ko na sa unay son. Pero kung sa diha nga nituman ka sa pulong sa Ginoo, kung nadugay mo, kung nagtuon ka sa pulong sa Ginoo igsoon, maklani mo mong kinabuhi nga doon na di kay bili igsoon. Doon na plano ang Ginoo sa imong kinabuhi nga doon na akakaroon igsoon. Munang padayon tayo igsoon sa pagpupot sa pulong sa Ginoo igsoon ato kinikiyo dabi igsoon. Kaya ginuman diha sa Mikiyas igsoon, nag-ingon sa Mikiyas City 5 igsoon, nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Ayaw ko mo pagsalig sa inyong silingan ug higala, bantay ang iyong pagpanulti bisan ngadto sa inyong asawa. Bisag wa man tay asawa or bana igsoon, dapat bantayan pud taon nato atong kuan mga kuan ba kanang pagsalig sa uban kay usahay man gud. Kung doon na tayo problema igsoon, istorya man gud nato sa uban to isilan, pero atong pilion igsoon katong higala nga masaligan. Kay sa diha man gud kung nadimantanan igsoon pero tinuod ni igsoon, kung magpili gud tas atong anang istorya sa atong kuan kung isalig nato sa silingan or sa kuan dugangan pa hinuon igsoon. Sa problema gani sa uban mga kuan post account igsoon ay kanang sa account mag Facebook, mag social media, minong ikapoy nako pero ang tabang sa uban igsoon paghikog di man na solusyon sa problema igsoon. Ang uban kun mag-post sa Facebook dapat i-diretsog ang post sa Ginoo. Kay siya ang atong tigpangalipod kay bisan i-post nato sa social media igsoon hili ato tas Facebook kay dako na pud na ang nga isyo kay sa uban gani daghan kay basya nganong ingana muna kinahanglan ni Dixon nato ang post sa Ginoo igsoon kay wa matayan lang ang kasandigan igsoon. Kung iyang pud nimo igsoon sa Ginoo ang tanan igsoon masolusyonan jud tanan igsoon. Dili ka kung imong hunahuna gikapoy na kas imong kinabuhi ditsog ang luhod o pag-ampo sa Ginoo nga tinud-anay igsoon dili gayud kaniya pakyason igsoon. Ngay mas bulahan pa nga iditso na tong ampo sa Ginoo kaysa atong istorya sa atong silingan. Kaya sa hayab dugangan pa Ginoo igsoon. Munang kinahanglan igsoon atong kaanan sa atong kinabuhi nga ato pong ikayang igsoon atong mga Kristohanon nga maka-istorya tadi mayo sa atong isikatabi igsoon. Kaya bisag unsa ka Kristohanon igsoon, kung ikaw mismo nagbutang-butang o dili maayo si isikatabi igsoon, imuhang igsoon sa Ginoo, imuhang kuanan og istorya igsoon pero dili maayo igsoon. Kitang tanan igsoon, di biya pastor na makalawas nato, dili si pastorya, si brother, si sister ato mga igsoon ang makaluwas na atong ginikanan. Kung dili kitang matagusa ka nato igsoon, mga tuba ta atubangan sa Ginoo kung hukba na nini kalibutan na igsoon. Muna atong bantayan na natong kinabuhi igsoon, dili ta padaog kung usay mga pagdaw sa tao sa atong kinabuhi kundi atong paningkamutan nga kanang matinud-anon ta mga lagad sa Ginoo igsoon. Kay dili na kalikayan igsoon nga kuan ni lutuson ka igsoon, kinabuhi na ng Kristohanon, normal na nga igsoon, makapangutan na matusahay sa atong kinabuhi igsoon, pero ato gayud na paningkamutan igsoon nga atong kakakristohanon igsoon nga malig-on ta pinagi sa pulong sa Ginoo igsoon. Diyon sa ikatuloy igsoon nganong hinungdanon kaayo nga magpadayon kita sa pagbantay igsoon. Nganong hinungdanon kayo ang pagbantay igsoon. Di man ang kalikayan sa atong kinabuhi igsoon isip Kristohanon igsoon ang pagbantay sa atong kinabuhi Kristohanon igsoon. Labi na dyan sa Espiritu igsoon, ako nang gibutanin Espiritu igsoon, Espirituhanon kay gihatagan kitang tanan igsoon, mga anak sa Ginoo igsoon. Kitang tanan nga niani sa simbahan ang ubang tao igsoon, mas gipili pa man nila ang kalibutan kaysa simbahan igsoon. Ang uban karon igsoon ning nagtrabaho pero kung imong hatagan panahon dili man usa ra man ang kapanahon ang gipangayo sa Ginoo igsoon sa atong kinabuhi igsoon, mao pagsimba igsoon na atong hatagan ang panahon mo tag-iya sa tanang butang igsoon kay ang Ginoo tag
Ginoo mga butang nga iyang giganahan igsoon, mga butang nga iyang gikinahanglan igsoon. Di ba nga kalikayan igsoon nga mobilya sa Ginoo tungod kay nagpokus sa panalangin. Amen? Munang kinahanglan igsoon kung atong kuha na natong kinabuhi igsoon nga magpokus ta sa Ginoo nga mo'y tag-iya sa tanan igsoon nga ana sa kalibutan igsoon. Di ta magpokus ning mga butang ng kalibutan na igsoon kay mahanaw lamang igsoon. Munang atong yung bantayan igsoon ang atong hatagag higayon ang Ginoo sa atong kinabuhi igsoon kay kinahanglan nga bantayan nato pud atong kinabuhi igsoon nga dili ta malayo diha sa Ginoo igsoon. Munang ang pulong sa Ginoo igsoon diha makita sa kung unsay nanong kinahanglan kayo ang magbantay ta sa atong kinabuhi igsoon sa atong espiritu igsoon. Diha makita sa 24 verse 44 nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Busa pagbantag kamo nga wala kamo masayod kung unsa lawa mo aniha ang inyong Ginoo. Amen. Igsoon diya always nato magbati igsoon nga kanang kuan ba ning mobalik ang Ginoo sa atong dinhi igsoon manang atong iseryoso atong pagpangalagad igsoon. Even kita naman igsoon jutay man ta kaayo igsoon pero wala galantaw ang Ginoo igsoon kung unsa ang kinadaghanon og jutay ang tao igsoon kundi unsay bilantaw sa Ginoo igsoon katong matinud-anon nga niduol niya igsoon katong matinud-anon nga niduol sa Ginoo igsoon kay dili man gilantaw sa Ginoo unsa nga gidaghanon sa tao ang tao igsoon kung say kinadaghanon nga nangalagad niya igsoon kundi ang gilantaw sa Ginoo igsoon ang matag usa ka kasing-kasing nato kay dili tanang Kristohanon igsoon kung tinuod ang kasing-kasing igsoon. Ang ubang igsoon do na pa gitabigan pero kung naamat na ana igsoon nato na isurrender sa Ginoo kuan na tabangan nato kung magbantay na ta sa ubang igsoon kung mutabang na ta sa ubang igsoon mas tabangan na ta total galingon igsoon nga kanang magkinabuhitan tarong igsoon magkinabuhitan matarong igsoon kay mo na sa Ginoo kung sa diha nga nagbatinud-anon ka siyang pagkinabuhi siyang pulong igsoon kung sa diha nga nagbatinud-anon ka sa iyang paglakadyas ka tarong igsoon naiganti ang Ginoo igsoon sa imong kinabuhi. Sometimes di magid kalikayan igsoon nga anang maluya ka sa pangpangalagad igsoon pero usahay good igsoon inanamon jud ng tao apan panikamuti igsoon ayaw ibayo ang Ginoo igsoon tungod sa problema igsoon tungod lang sa pagdaot sa tao igsoon. Hinuon ipokus nimo ang imong attention sa Ginoo igsoon ka ang Ginoo ay nagapamuhat sa imong kinabuhi igsoon ang Ginoo ay tagiya sa imong kinabuhi igsoon manang walay rason nganong ikaw nga muundan sa pagpangalagad sa Ginoo dili kanang tawo nga nidami mo igsoon dili na mo'y makalawas di mo igsoon kundi ang Ginoo gayud igsoon. Munang sa diha nga kung ikaw usa ka alaga nangalagad ta sa Ginoo igsoon palikamuti bantay igsoon nga di ka makapasakit sa ubang tawo. Bantay igsoon ang pagpaubos na dyan atong pangari sa atong kinabuhi igsoon ang pagpailo kay kung sa diha nga imo na gina-apply sa atong kinabuhi igsoon dili gayud masamo imong hunahuna igsoon ikaw na hinuon ma-bless ang Ginoo sa imong kinabuhi igsoon nga diha na ang mga panalangin nga ihatag sa Ginoo kung diha usa mga panalangin igsoon kanang kuan ni kinabuhing dalin igsoon kay kung Kristohanon ka unya nalinungtanon ra gyapon kay igsoon useless na jud igsoon kay kung sa diha nga imong giampingan ang imong kinabuhi igsoon kung imong giampingan ang imong pagka-Kristohanon igsoon mga last nga verse ako ipapa ang igsoon kay gamay ra jud igsoon pero sayad ko nga panalanginan ta sa Ginoo igsoon kunang akong verse igsoon diha makita sa mga last igsoon sa gipadayag 3:11 igsoon nagingon ang pulong sa Ginoo sa muanha ako dayon bantay nga dili maunsa ka ng imong gihuptan aron walay makailog sa imong kuruna sa kadaugan. Munang bantay igsoon ang imong pagkakinabuhing Kristohano igsoon bantay igsoon ang imong mutuo diha sa Ginoo igsoon ayaw ka kuan sa ubang tawo nga kanang bisyuon ka igsoon ayaw ikakuan nga di puta maka istorya datan igsoon di puta mo
balos kay di pusab na maayo. Ang imuha na igsoon pailob, paubos igsoon kay maunay ang gisugo sa Ginoo igsoon kay nagingon ang pulo sa Ginoo nga bantay ug maako nimo ang korona sa kadaugan igsoon. Korona sa kadaugan dili man diri sa kalibutan igsoon kundi ang kinabuhi walay katapusan. Ug mao na ako kay share igsoon kung bisay dunay ikadugang ako ra gihatag og panahon. Tingali wala na igsoon at tas papanindog igsoon at sa mga pag-ampo amahan langit nun, salamat parigan na tapos na among unang buluhaton sa pagtulong sa mga pulong Lord. Giyahin kami Lord nga katong pulong Lord nga mahimo na mo kinabuhi subay sa imong kabubuton parigan. Kaya wala kami arang may mo Lord kung wala ka sa kinabuhi. Bisa na naman ka sa pagsulay Lord, kaluya, mga paglungtos Lord, pero gihay mi kalunay Lord nga malig-on kami pinaagis imong pulong Lord nga maglakaw kami nga matarong at ubahan dihakan mo amahan. Salamat parigan, gamita ang matag usa ka kinabuhi Lord, bisan sa among kaigsunan parigan ang kadasig magharis sa kinabuhi parigan. Kay ikaw ang Diyos nga malalipod sa tanan, ikaw ang Diyos nga gamhanan Lord. Wala kami angay pasidunggan igsuon, ikaw ra gyud amahan. Salamat parigan, tapos kang pagdaygon sa among kinabuhi in Jesus we pray. Amen.
nung kinabuhi pasaylo kami sa mga masala. So una sa tinanawan ugat bisa na sa buhat Lord pasaylo ang matag sa Ginoo. Diyaya mo una ugat bisa sa mong pagsimba karon Lord. Nga ikaw makapamuhat sa matag sa Ginoo. Natin sa mong pagsugod antong pagtuman ugat nga ikaw magapamuhat nga sa among pagsimba Lord na mapuno kami sa imong balang Espiritu Santo. Ug ang kalinaw ka sa ugat matigupan ka namo antod sa imong pagbalik na. Dalaygon ka Lord sa walay katapusan. I-bless ang tanang mga katawhan karon nga niya karon ugat. Bisan pa sa uban ng mga kakauban ng Lord. I-bless ang mga kinabuhi na magadool sila dinhi sa balayang tigumanan ugat nga safety ugat. Dalaygon ka tapos kong pasalamatan sa mga kinabuhi. In Jesus' mighty name I pray, amen ugat. Praise God, my son. Dito mo lang ang exam. Tutang sa pagdaig sa atong buhay nga Diyos. Akong hatag ni Sister Sapara, ang pagtumbalan ni ini. Praise God, maraming good kasi na lang exoan. Yan ay talag sa pagdaig sa atong buhay sa pagsalilitan. Atong reklamo ng tumatagos sa kaekson na hanggang sa pagdaig sa ating sa
Bigati ka na mo Diyos sa kabasi. Bigati ka na mo Diyos sa halikon sa kapadayon mo kutuman ngayon sa inyong mga Diyos. Ikaw po sa magpapasigungan, ikaw ang kita ng sayang sa pag-isa ng iyong karoon. Ikaw ang kapanalangin sa Tuhan. Amen. Amen. Praise God. Nakabalik sa Tuhan. Praise God, may son, kisa may na-bless sa pagdahil sa atong buhay na Diyos. Amen. Kitang tanan na-bless, Igson. O karon Igson, ato ta sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, ang pagbasa ni ini, ako nihata ni Sister Rangel. Juan 1:5 ngadto sa 10. Mao kini ang mensahe nga among nadungog gikan sa iyang anak ug gisangyaw namo kaninyo nga ang Dios kahayag diha kaniya wala gayoy kangit ni. 6. Kung ingon kita nga mahiusa na kita sa Dios apan nagpuyo di ay gihapon diha sa kanit ni namakak kita o wala magkinabuhi sumalas sa kamatuoran. 7. Apan kung magpuyo kita sa kahayag ingon nga ang Dios anaa sa kahayag magkahiusa kita ug ang dugo ni Jesus ang iyang anak maghugas sa tanan natong kasalanan. 8. Kung miingon kita nga wala kita'y sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon ug wala kanato ang kamatuoran. 9. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong o matinud-anon sa iyang saad mupasaylo gayud sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. 10. Kung moingon kita nga wala kita makasala, gipabakat ko nato ang Dios ug wala nato dawata ang iyang pulang ang Ginoo. Karon igsoon tuga sa pagpadayag sa mga kadaugan apan sa dili pa to pagawiton ang kadaugan sa Kristohan. Ang kadaugan sa Kristohan sa panahon na pagkalimuan. Isugilot na ang bawat sa Diyos, ayawin ka ang lahat. Lumulog ka, isugilot ang bawat sa Diyos. Di bayaw ka ang bawat sa Diyos, ayawin ka ang lahat. Isa ba ito may kadaugan igsoon ang ihatag ang panahon? I-try ko nung i-open na ako. I-try ko. Ada mga po salamat ang una diya sa Ginoo. Amen. Labi na sa amo ang kaugalingon sa panginabuhi mga igsoon. Tapos gini mga pasalamat kanunay Ginoo kay siya lingkawas bisan pa sa mga problema. Unawang isyon na po ang kadaugan bisan pa sa ako ang kaugalingon. Tingog mga igsoon ipahuway kan isa sa ako panglukdo sa ako ang kumpayo ng mga baka kay medyo ning kagar o gamay niya akong liog mga igsoon manang pasalamatan ako dako ang Ginoo kay dili man din noon kaya sakit pansakit
di ang liog ng tinong ison kay kaya pagkuha kumpay layo manggot. Diha ko ito na tamaan itong usang adlaw nga atong nagtapas pa aris ibabaw sa kadong evening nga ngani si Tinson Joseph Ari Lasula akong gipatunol na lamang kan mga igsoon sa ako ang gipasan na kumpay kay pertiging bugata mga igsoon na akong atugaanra munang diagid mga igsoon akong gipasalamatan na akong Ginoo kay ang kusog gihatag sa Ginoo niya wag niya ni pakyasa mga igsoon sige ra gini gidugang mga igsoon munang ang tanan direk kaniya ang gipasalamatan dako kung dimaya ang balik des Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kadaugan ni Tatay Oswald ug kinsa pa diyo. May punta ng Nixon Eh. sa kadaugan ng Nixon kay upat na ng kadaugan Nixon wakupatag kadaugan. Salamat sa Diyos ng Nixon sa akong pamilya Nixon ay Tagalog sa akong panglawas kadiskay kaktik Nixon sa akong financial Nixon Tagalog punta sa adlaw ng mga kinahanglan Nixon ang kayo salamat labi na karon sa Nixon sa ako sa unod ka sa Nixon na tuwa sa mga Nixon salamat ako sa ako po na Diyos Nixon kay itong aking si Bana Nixon kasi sa duwa siya kasi si Bana Nixon sa ospital ko sa Manila pan sa dakong tapang sa buhay na taga Nixon na karon sa gawas na sa Nixon kay ang iyang gipamat Nixon paan kanang mag-isa sa Nixon paginawa niya matag-i-admit sa akong magulat ko sa Manila niya ignaran siya sa doktor na pagdaw na siya tubig sa baga niya pag-apot Nixon mga doon semana ni pasek tubig sa baga para sa tabang sa tataw po na Nixon para siya taga sa Kaiwan sa Nixon na napatabang sa nagpapos din kay Pastor sa Nixon na ang siya gawin matagal pa siya inindot sa mga panglawas sa pinapuhi o sa iyang mga sintihan Nixon na akong pasalamatan. Salamat sa Ginoo sa kadaugan ni Brother Rami Igsoon ug kinsa pa diyo. Praise God, may butang sa tanan, mga iso sa Ginoo, kabasta lang ang Diyos. Salamat sa Ginoo din sa akong kinabuhi. Isip na kong kadaugan sa akong tibok pamilya kay mga iso sa Ginoo ato ni Merkulis na ito mga iso kay nanukong niya ko Merkulis mga iso kay nawag niya naman ang isip kong daw. Pero mga iso sa Ginoo, isip nila ko daw kadaugan kay nanuman mga iso kay sa among pagmamauli mga iso wala akong magtulong na ino na ako sa pagbiyahe. Kaya nakita sa buwan mga iso dati pa sa ibabaw sa layawan mga iso naman ko ni overtake naman mga iso. Pero nagtulong ko mga iso sa Ginoo nga papagin siya. Karon mga iso sa Ginoo kay diha mo didapit siya sa bulong. Naingalulong mga iso nga mong nakikatuwa. Niya siya. Niya siya tungkol sa bulong mga iso kay nagpagkalunod mga iso napalunod mga iso niya karon. Nagdalito ko sa akin, karon nga na si Jobert. Ito
sa tubig ni Diyos. Kung lang tubig ni Diyos, right sa sa itaguhan ng pagkamahay mo. Wala gyud dinigid ko ba ng pagkamahay sa Diyos ang tayo sa mga ginubuhi sa tagadlaw, sa nagatiman kanato, sa tagadlaw, sa nagkupot kanato, sa tagadlaw sa nagiyan natin. So,
igsoon ug halad ag awit. Amen. Ug wala na igsoon dito maglangan adto sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo nga pagadalo ni Pastor Sapri Candelario ato siya hatagan sa masipang palakpak uban ang pulong sa Dios. Praise God. Atong palakpakan Ginoo kay igsoon. Kini atong hibon kay igsoon mo. Di ko di mananghit. Di mananghit ng igsoon. Kaya mo ra ka kay igsoon mo. Na may tubig na tong ilong ng igsoon, dagat tubig ani. Masalamat sa Ginoo, niningatan na og dapit sa kabuntagon mga kaigsuonan nga gihatag sa Dios, ilabi na sa ato nga bulaton. Itong Bernis igsoon, medyo dutay lang sa mi. Kay ano na matay seleksyon sa mga opisyalis na igsoon, amo lang yung gipadayon ang eleksyon kay na schedule naman mga igsoon. Una nga niningatan na ang mga kaigsuonan ato po gyapon ipadayon kay wa may mika elect o lokal ang nasyonal may akong naibig mga igsoon. Muna nga ito po pasalamatan ang Ginoo bisan pa man ng tanan ang kalampusan kasiguruhan gihatag sa Ginoo nato igsoon. Kaya ang tanan na ang Dios Ginoo bisan unsaon pa. Pagkaputan mga igsoonan ang ato karon nga paghisgutan ang ato nga topic mga igsoon, that is kahayag. O niya ang tema ani mga igsoon ang Dios kahayag. Mag-apo sa ta. Labi kabahanan ug mahigugmaon kang Dios Amahan. Ikaw ang Diyos, ang kahayag, ikaw ang Diyos na mo'y nagbugna sa langit o sa yuta o sa tanang mga butang, ibin ang among mga kinabuhi, Amahan. Salamat o Diyos sa lain usab nga pribilehiyo kay gayunan imong gihatag kanamo aron kami makaduol ining balay nga alampuanan, aron kami makasimba, aron kami makadayeg, makapasalamat sa imong pagkamaayo kanamo. Lord, kanunay ang imong pagkamaayo o ang imong nga pagkabuutan nagsulod kanamo nag-una bisan pa man sa mataglakang namo o Diyos. Bisan pa man ining ngatak na dapit sa kapuntagon niya ang imong pipila ka mga katawhan nagakatigom sa kinasingkasing nga pag-ari nining balay alampuanan aron ikaw mapasalamatan mapasidunggan niini o Dios. Lord, among gilang nga wa gyud kami aron mahimo sa among pagalingon. Tanan among panikamot, tanan pagkugi, trabaho nga imong gipiyal kanamo gikan gayud kini kanimo. Mao angayan nga ikaw amo nga pasalamatan ini tungod kay way usa ka butang amo ang kundi ang tanan nagagikan kanimo Amahan. Ibin ang among kinabuhi, ang among gininhawa, kusog matag adlaw nga among gigamit gikan kini kanimo Lord Jesus. Salamat o Dios sa amta kami magapatanghog sa imong mga pulok mga mensahe. Tuguti kini mangita dapit lunas sa mata ko sa namo kinabuhi. Magahatod og kadasi kalig-on bisan pa man diha sa pagpangalagan nga malaho tayong gayon. Taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa mga kalisod, kawalan-on, problema, kabalaka, apan ikaw anayan namong duulon o ikaw anayan pasigunggan ining tanan Amahan. Dugog himaya nga nalagod kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Hesus. Ang tanan magaingon, Amen. Hello na tayo mga igsoon. Ang atong oras wa pa may alas 11. Kanya human sa ato nga buluhaton padayon tas atong eleksyon na igsoon sa lokal. Kay human naman ang Pilipigan, naman sila yung mga opisyalis dito, diri na lamang mga igsoon. Ato kining basahon mga igsoon. Dinhi sa dibasa sa ato scripture reading. Munang andam na po ipalahi igsoon. Muna kung magka-igsoon mura magnaamay ni tagas na. Kinibitang subo mga igsoon. Grabe kayo. Sige taglakaw mga igsoon. Padayon ta mga igsoon. Ingon nila ang Diyos kahayag. Ako sa ning basahon igsoon abot gayon sa versikulo 10 gikan sa kapitulo 1 sa unang Juan kapitulo 1 versikulo 5 ngadto sa 10. Ato ning basahon nga igsoon naguluhan kini o ang Diyos kahayag. Muna ato ning irilit dayon sa ato kinabuhi kay ang Diyos igsoon kahayag ra ba unya kita mga Kristohanon maura ba po ni importante kanato mga igsoon kay anak biya ta sa Dios. Kinsa may mga anak sa Dios may igsoon mo palakpak nato sa Ginoo. Palakpak mga igsoon kay anak ta sa Ginoo. Muna nga ato ni paningkamutan kay haog ba ang atong kinabuhi ug mahimo bugitag anayan nga mga anak sa Dios. Ingon diri mga igsoon sa 5. Mao kini ang mensahe nga among nadungog gikan sa inyong iyang anak o gisangyaw namo kaninyo nga ang Dios kahayag
O diha kaniya wala gayoy kanitnit. Kinsa day ang Dios kahayag. Tungod kay ang Dios kahayag man wala gayoy kanitnit. Mao nga atutun ang kinabuhi sa Dios kay kahayag man siya. Sa diha nga ikaw mga kaigsunan anak sa Dios, ibig mo ang kung gani anak sa Dios wa magani kahayag, di ba? Muna diha nato mabalaan ang litunganay kung kahayag bagita, kung naglakaw bagita sa kasuguan sa Dios. Kaya ano man ang Dios kahayag diya. Ato ni ipadayon sa unahan, ingon ang 6. Kung muingon kita nga nahiusa na kita sa Dios. Kung muingon kita nga nahiusa na kita sa Dios, apan nagpuyo di ay gihapon diha sa kangit-ngit na makakita. Ato ni bantayan ha. Na makakita o wala magkinabuhi sumala sa kahayag. Kamatuoran City. Apan kung nagpuyo kita sa kahayag nag-ingon ang Dios. Ang Dios na bagoy nag-ingon. Anaa ang kahayag magkahiusa kita o ang dugo ni Jesus nga iyang anak maghugas sa tanan natong kasalanan. Ingon ang 8. O kung moingon kita nga wala kita nakasala. Tanawa rago. Kung moingon kita nga wala kita makasala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon o wala ka nato ang kamatuoran. Siyempre nga igsoon ang muhatag ang mupahibalo nato nga igsoon ang Biblia biya. Ingon ang J, ang Maybe, apan kung isugin nato sa Dios ang atong mga sala, siya matarong o matinumanon sa iyang saat mo pasaylo gayud sa tanan natong mga sala. Tanan kung sa may mga sala na to may son pasaylo onas Ginoo kung mudukol puta sa Dios. Ingon dire og mahilo sa tanan natong mga kalapasan. Jis, kung moingon kita nga wala kita makasala, gipakabaka ko nato ang Dios og wala nato dawata ang iyang pulo. Ando na magoy daghang mga tao sa kalibutan mo ay sumudawat sa pulo pero ang kinabuhi wa gyud sa pulo sa Ginoo. Ato ni ayohon pag sabot igsoon ang pulo nga gitawag og kahayag. Si Jesus o ang Dios kahayag. Di ba? Kung ikaw anak sa Dios, siyempre ang imong kinabuhi sama sa Dios. Amen ba? Kaya kung kita anak sa Dios, kung muangkon kita anak sa Dios, ang atong kinabuhi layo sa kinabuhi sa Dios, matawag hatag anak. Di ba? Dili o sa manayang kahimtang sa Dios. Matarong siya, Dios siya, mapasayloon siya, mutagad siya, muatiman siya, maunay kinabuhi sa Dios. Tanawar ko dire na igsoon. Ingon dire, mao kini ang minsay nga among nadungog gikan sa iyang anak o gisan niya namo kaninyo nga ang Dios kahayag o diha kaniya wala gayoy kanitnit. Kung ikaw anak sa Dios wa gayoy kanitnit. Pero ang tao sa kalibutan, lami kayo mo angkon, anak di ko sa Diyos. Hello? Kristohanon di ko sister. Kristohanon di ako brother. Tinoon maguna. Huwag may sayop anak may igsoon, apat pamatuti nga anak ka sa Diyos. Diha man pamatuan mga kaigsunan, kung tinuod bagyog ang anak sa Diyos, kay ang tao nga anak sa Diyos, naglakaw sa kahayag, wala naglakaw sa kangit. Atong palampakan ang Ginoo. Mao nga ikaw igsoon wa gay lain nga makatukan. Bisag ikaw o ako moingon kag anak gyud ko sa Dios. Siyempre. Nakadungog ba mo mga igsoon sa kalibutan nga moingon ang usa ka tawo anak gyud ko sa yawa. Isa tibuton nimo. Di ba? Wa gyud. Wala igsoon bisag ako moingon gani ang tawo nga anak bantay ka ako anak gyud ko sa yawa. Mao ni lisod. Way budungol nimo oy. Nakakita ba ang tao sa hitsura sa yawa? Unya, natawag ba sa tao ang personalidad sa tao nga? Hala, o anak niya sa yawa. So nga yan di ba? Pero ang tao ay mo irigay, anak niya po sa Diyos. Wow! Hindot hindot kayo kayo, hindi mo magandang anak niya sa Diyos. Ibig gani sa duha ka sitwasyon sa kalibutan, sa katapusan, hindi mo magandang tao. Di papili ako. Bisa di kesuara mo pilit magyog langit, may mga naligo ko, mo atong impierno kay kayo init maganit karon sa barong neso daghanan ilang matay sa stroke. Munang magbantay to mga high blood, pamilya nako high blood, mukalit rad anak ka ning suot ko ba na. Ano sa kuning dugo ani?
Unya, dili ka po ako yung high blood sa kumag-oban, mapatankon pa mga igsoon, bago pa na ako, gadala-dala, nagtablitas. Kaya mo lagi, pagpakunak, pagpahinay-hinay sa dugo ng igsoon. Ingon ni anak ni kalibutan na, ang ato ang kahimtang bitaw ng igsoon. Tanayin kita, tanaw ra ko dire. Ingon dire mag-igsoonan. Niingon ang sais, kung may ingon kita, ato na yung larohon. Kung may ingon kita nga nahiusa na kita sa Dios, apa na kuyog di ay, gihapon sa kangit-ngit, kung sa may matawag anak may sukaya, dili. Kangit-ngit? Kangit-ngit rin gihapon, bisa mo ang dumpag kay Kristo hanon ka. Nga naman ang Diyos kaya. O siyempre, ang imong kinabuhi sama sa Diyos kung mahimo, kung baga may soon. O niya, ang problema mangguniana, kung muangkon ang tao, na makakbiya ka. Diya sa Revelation Nexon, ang mga bakakon asa ibutan sa langit, dili. Dili. Atos impirno, kaubas mga salamang kiro, mga talawan, mga palahubog, apil anak, mga tiksimba Diyos, apil sa, ay nakamagos Biblia, di magunato na pwedeng latawan. Tinuunan na igsuot, dili atong paghukom, pero ang Biblia mo'y hukom sa tao, dili si pastor, dili si pastora, ito na tayo kawali. Ito na tayo kawali na igsuot. Ang problema, kung mahalo kang mawali, kaya mingon manan, hala, ikot na sa tani. Tinuod maguna may iso. Ingon nire, apan kung mapuyo kita sa kahayag, ingon nga ang Diyos, anak sa kahayag, laroho nato ni, magkahiusa kita o ang dugo ni Jesus nga iyang anak maghugas sa tanan natong kasalanan. Atong palakpakan ang Ginoo. Nga naman, mismo ang Diyos mao'y iyang gihugas ang dugo kinsa may naghugas. Nagpakagas ang dugo, ang ihugas ang sikataw at mapasaylo. Wala, oy! Ibig sa mahal adlaw may isong galantaw ko sa kanang sakripisyo ba atong Bini Santo. Malinaw ko may isong ka, nakuros na hindi kuyot, kunya ninyo naturusan na tanawa. Nagapangos na hinoon, kaya ditangos ka o buyot. Nabalito may isong galang laki, dikuso mapong talaga kabulpo may isong, talaga ang paglambos tuloy, ang anak. May sakripisyo mga kaisunan awaki. Nahimo kalatawan sa media, even sa Facebook mga kaisunan, na naniingon, di kuso magduduyo, di na mga pangos na hinulog ka, balintong ritas, si awa di ka ay. Kaya, tinukos sa mga kaisunan nga, gapapasan sa krus, kaya magpalansang lagi, sakripisyo, di patabukan katapan, di patabukan maglatigo, na mahal dito. Kaya mo naglantaw, katanak mo'y tinuod nga, Kristo na mati. Si Aw. Kinabuhi dito sa kalibutan ng isang mga lagatan, magkatawa ka. Magkatawa ka na maguol na naman. Kana mga tao masama ni anak, mag-ialamon ba na? Hindi ba? Kaya kung dili pa na sila mag-ialamon, dili na sila mabuhat anak ko eh. Ibutan pag yun sa media, ibutan pag yun sa kanang sa Facebook. Malinaw lagi ka. Muna sa atong kinabuhi ni kalibutan, bisa kung saan pa natong suwit-suhi. Sakripisyo kunuhay, sa sakripisyo sa Diyos, di yung takasuhi. May mga kasuhi ng tao makadong istorya, bisa Kristohanon pa. Pero ang tinuro ng Kristohanon, bisa kung saan pa pagka-underestimate, katawar na ni mag-i-ismail. Atong parapakan ng Ginoo mga iso. Di na ako mas talo mga iso na. Di na mo kagat, mo sinta ko ka mga iso, parehas sa kaguot. O na kayo lang na mga iso, para yung tasbay tungkol kay kita mo'y kahayag o sintro sa mga tao na isa. Ngayon dire, anak maghugas sa tanan ni natong kasalanan. So, kung maingon kita nga wala kita, tanawa kung na magwitaw maingon nga wag ko kasalapas to bisag unsaon pa. Tanawa ra ng tao. Kung maingon kita nga wala kita nakasala, gilibungan nato ang atong kaugalingon o wala kanato ang kamatuoran. Sa to pa, kung ang tao maingon nga wag ko kasala pastor, naglibong na ta sa itong kaulingon, diha sa kamatuoran. Tinoon igsoon, diha sa kamatuoran. Ingon ang 9, apan kung isugin nato sa Dios ang atong mga sala, siya matarong. Kinsa may matarong na igsoon? Dios, ang Dios igsoon, ang tao, bisag sa akong pulo matarong na igsoon, gawas kung ang tao, nagkinabuhi sa Dios, siya mahimog yung matarong, siyempre. Kaya hindi kung ang mention, Biblia, dili dia comics mention, dili dia newspaper yang dikon ang Biblia dia. Ang
Ang problema magud kung nagtuon ang tao sa Biblia ang kinabuhi sukway sa Biblia. Mao na problema. Duha man un ang sitwasyon, duha na gyud bisan usaon. Sa imong pagtuon man kay sun sa pulong sa Ginoo, duha na gyud resulta. Maayo kinaiya o dili maayo kinaiya. Matud pa sa usa ka Bilanon makaiso na usa ka magwawali. Ang sakit ra basta tao kini ra bang dili maayo doktor. Di usa may sakit sa tao nga dili maayo doktor. Nakabalutan ay suot ka ng sakit na may ng doktor nga may makaayo anak brade. Ino na kami suot ka bisag sa o panimo pa doktor. Kung sa mga isuot ang sakit nga dili maayo doktor. Kinaiya po rin. Sakto atong palampakan ang Ginoo. Dito na maayo doktor. Labaw sa tanan hunahuna. Diba? Kung ang tao adunay hunahuna nga dautan, mugawas na sa kinaiya. Dimin ba? Kung naghuna-una kag dautan, mingon gani ka nga bisag wala kontraha, mingon maka labi na nilang tawo manong ba tingali ni. Unya naguna-una nagpanumbang maigsoon niya ang iyan mo dili gatubang. Wala day intensyon ba nimo maigsoon niya ikaw pati naka unsay nakahugaw? Una-una. Kinaabi tawo maigsoon nga kanang bitang isuod na wo. Unya hukog mo hila. An-awra kung ako ang kanang katong ako ang si Papa Mario may suot. Ikuha na mo tos Ginoo. Latang ni mo maigsuot pagkaisugag yun. Kung dili ka kabisado sa tao, bahadlo ka oy. Bahadlo ka muduot. Pitik isugal lagi mo rin manumpag di mo. Pero paistorya ha. Diha ni mo masinati ang tinuod na kinaiya. Tinuod din na. Wala sa istura sa tao na ang iyang kinaiya, maunay iyang kinaiya. Kung dili naas sa imong huna-una ang dautan. Nanuman, kadaghan kay mga kadaghan ay nagbulag nga mati ayon kay labi na maglagi. Akong i-relate sa ginabuhi. Si pastor kapila naman nag-abroad, ikaduha naman. Nagdando ka ayo mo ingon nga unya okay ra na nimo. Ako inang okay koy nanuman kada pangutanahan nakasabot na bet ko. Nakasabot ako isuot. Isa to pa ako. Kana di ay nga manglangyaw mga kaisuna. Dili ka okay. Okay ka kung na ay Ginoo. Pero dili ka wa gani ang Ginoo daghan na gyud ka ay una-una may man handa ba sing laki dito na mahina. Wa na. Ikaw po mga igsoon dalasag ka. Apil sa ka. Munay huna-huna munay di mauwi maayo doktor. Ngano man ang taos kalibutan maingon man nga basi nagsukok ra nako ni hangtod karon nasukok ra gyapon. Ikaw ra may hibad dautan sa imong una-una. Ngano mahimo kang dautan kay ikaw dautan maguna-una. Siyempre, apan kung ang imong una-una kasi dili dautan di ko ka dautan atong palagpakan ng Ginoo niya. Ano man ang imong una-una na sintro man sa Dios. Amen. Ang imong una-una kasi na as Ginoo tungod kay ang Dios kahaya. Ako sa ako man ang mga igsoon. Di Biblia may atong basihan. Ingon diri, apan kung isugin nato ang atong mga sala sa Dios. Siya matarong o matinumanon sa iyang saan. Ang problema mga manggod, di sa Kristohanon pa, mura di ako ni Kristohanon. Sa umana, di ako. Na di ba? May patong dili mag-Kristohanon kay musugid pa mo, tinutanay pa pagsugid mo igsuon. O pag hinulsul ngadtos Ginoo. Ningon diri tan-aw ra gud ang 9. Apan kung isugid nato sa Dios ang mga sala, siya mataro o matinumanon sa iyang saan o mupasaylo gayon. Mupasaylo gayon sa tanan natong mga sala. Moingon ganit ang tanan, wa ko'y mapili. Wa may bilit na isoon. Wala idili man kay sunan, wala pa ibutan sa ilok. Ingon dire, o mahilok sa tanan natong mga kalapasan. Ingon ang Diyos, kung moingon kita nga wala kita magkasala, gipakabaka ko nato ang Dios o wala nato dawata ang puno. Bising mo ingon pa ng tao maigsoon pagkanindutang pulo, minawa po ni mo dawata. Diya man mo mabalaan maigsoon, diyas batas sa kini asa tumaguna. Nagiingon sa atong igsoon nga ang dilit din maayo sa doktor, batasan nyo. Kinaiya. Dito na. Ngayon rin yung doktor na ison. Ikaw man brother, sister, anak makaayaw. Dito makaayaw ni anak. Makita pa sa doktor. Dili oy. Dili makita sa doktor. Kisa may makakita anak. Ang Diyos. Ikaw o ang Diyos. Tinuod
Kabay nakabalos nimo una-una. Di maka ikaw kay mga tao nga nasilog nimo o naglagod nimo, kaya may tao may igsuon nga lami kay smile niya. Kana ba feeling Diyos nga kanita ba? Pag-abot sa unahan kay tanto yun masaka. Hindi yun, tika. Piso ba? Makatawa ka ma-igsuon, makatawa ka mag-uul ka nga naman. Mag-uul biya ka ma-igsuon nga naman, imugol siya igsuon. Dili ni mo siya kontra. Ang imong kontra, yan. Kinaiya. Iya batas. Nasayo ba ka ma-igsuon nga imong igsuon o pareha mo kinaiya? Imong ginikanan, imong relates pareha mo kinaiya? Dili ko Bisa kaluha para. Kung may dili maayong doktor igsuon, bisa kung saan pagkabisa mo ato pa ka dito. Siliman may igsuon sa medical, may mo rin ng kanang doktor igsuon. Ikaw lagi makaayo anak-anak. Kanang kaning mga kaigsuon na kanang sa emosyon, kanang baguol, dili man na ma-identify sa doktor. Labi na kanang kasing-kasing mga kaigsuonan nga maguol, dili na. Be, so lahi ko no maigsuon pa doktor nga maguol ka, di ba imong doktor? Imong ragas doktor nga, ay ikaw rin makaayo anak brother sister. Dili ko ni makaayo anak kay wa ko na sa laboratory makuha. Ingon ang Juan Kapitulo 8, versikulo 12 ngadto sa 20. Si Jesus min pahayag. Unsa giingon ni Jesus? Min pahayag siya. Unya ang problema mangkod kan adto, hangtod karon mao ra gyapon na. Si Jesus min angkon siya na siya mo'y kahayag pero daghan po kaayo mo ingon, bot-bot nimo Jesus. Ito maka maigsuon. Tan-awa ra ko dire maigsuon. Ako ning basahon sa Juan Kapitulo 8 versikulo 12 ngadto sa 11. Ningon ang pulong sa Ginoo sa Kapitulo 8 versikulo 12 ngadto sa 20. Niingon gyud si Jesus sa mga tao, kinsa niyang giingnan? Ang mga Parisiyo ba, mga himantayon, di ko sa kaso may sa himantayon eh, gyud mawala. Di ko mawala, may suko kay mo naman ilang papel. Ingon dire. Si Jesus ang kahayag sa kalibutan. Kinsa di si Jesus? Kahayag. Ang atong gibasa kaniha may igsoon ang Dios. Kinsa man ang Dios? Kahayag. Ari tas yang anak na si Jesus. Siyempre, ipadala biya sa may igsoon sa kalibutan. Aron pagluwas nimo, aron pagluwas nato ug sa tibok kalibutan. Si Jesus may ingon gid siya, ingon siya. Si Jesus ang kahayag sa kalibutan. O niya si Jesus may ingon na usab sa mga Parisiyo. Kani mga Parisiyo may igsoon si aw maguni. Ako mao ang kahayag sa kalibutan. Kinsa ning angkon? Si Jesus. Correct, si Jesus. Ingon diri, ang musunod kanako dili dayon magalakaw diha sa kangit-ngit. Kinsa may musunod ni Jesus? Maglakaw sa kangit, dili. Maglakaw sa kahayag. Siyempre si Jesus kahayag, tanawa ragot, ingon diri. Ako mao ang kahayag sa kalibutan, ang musunod kanako dili na dayon magalakaw sa diha sa kangit-ngit. Kung dili makabaton Hinuon sa kahayag sa kinabuhi. Wow. Ingon ang 13. Ang mga Parisiyo may ingon kaniya, napod ay kontrabida mong igsoon. Muna sa itong pagpangalaga, di yun mawat at kontrabida sa kalibutan. Bisag asa pata. Ningon diri ang mga Parisiyo may ingon kaniya, nakasaksi kabahin sa imuhara pud nga kaugalingon. Diinan si Jesus sa mga Parisiyo. Tanawa na ko ni mga Parisiyo, mga buot ba? Kinaiya mo ko ni may sunog, di pa gini maayos doktor. Tinuod ko na, di ko ni maayo. Ito ni mga Parisiyo, mga magyarang mo bini, mga pagbabanday binis balako. Ingon ang 13. Ang mga Parisiyo may ingon kaniya, nagsaksi ka bahin ra sa imura rapon nga kaugalingon o ang imong gisulti dili madawat. Tanawa ra ko ni mga Parisiyo. Si Jesus may ingon dinan niya ang mga tao, ako ang kahayag. Ang musunod kanako kinahanglan dili magalakaw sa kangit-ngit. O sa itubag sa mga Parisiyo, di ba giingnan si Jesus na ingon niya. Ang mga Parisiyo miingon kaniya, nakasaksi ka bahin sa imura pud nga kaugalingon o ang imong gisulti dili madawat. Di ko madawat sa Parisiyo bisa kung saan. Di ko na madawat. Muna sa kalibutan medyo di ko makadawat ang tao sa tinud-anay nga mapagpangalaga ilabi na diha sa minsayas Ginoo nga matinud-anan. Ingon si Jesus nito ba bisan tuod nagsaksi ako. Ayan giklaro.
Bisan tuon nagsaksi ako sa akong kaugalingon, ang akong gisulti tinuod kay nasayod man ako tiit ako gikan ug asa ako padulong. Ikaw, kita nasayod ta asa tagikan ug asa po ta pauli. Kay kung di ganit ta masayod kung asa tagikan, asa ta paimon, magpaturato rin yun ang tao. Bisan asa rin na gitawag og karat-karat. Tinuod maguna. Paturato yung mga kaisunan o di nagmaminaw sa insaktong pagtulungan sa Diyos. Sama ni mga tawanan mga parasi. Ingon dire si Jesus bitubag, bisan tinuod, bisan tuod nagsaksi ako bahin sa kong kaugalingon. Ang akong gisulti tinuod kay nasayod man ako diin ako gikan o asa ako padulong. Apan kamo, tanaw apan kamo wala masayod diin ako gikan o asa ako paimon. Ingon ang 15, kamo naghukom sa tawhanong paagi. Amo na diha. Kung ang tao maghukom gani sa tawhanong paagi mo, ingon ginan ang tao. Ay kana mga tawhana wag na sila kaluwasan. Tinuod din. Madayon ang tao. Labi nagmuingon gani ng tao nga kanang bisyoso ako may so di ko kumukom sa mga bisyoso. Ibig pala hubog sugaron kung dili iwali ang kamatuoran aron sila makabalo kung asaan ni buhaton. Pero ayaw buhatin mo ingon ka nga ay may perno naman ko na. Di ta mo sangkol ana kay may perno na na. Ayaw sa mo mo pagkasiguro may perno na to. Na usaon man mo pagpaambit gikan sa ngit-ngit natos kaya na imo manggiblakan ang ilang mga hunauna. Masukupin ang naikson. Masukop na mura naghubog ba? Tanawan ng hubog. Surang-surang nga na, di ba? Wah, umungisip na, oy. Di, ikaw na, oy. Talawat pa kayo na, usotoy kadalakan, oy. Pero pasanding na, di ba? Patulong na diyaha. No. Ang Biblia may isuon, kung ato ginhimay-himayo, ayaw na ito pagsabot. Wow. Makahatag na ito kung may pagtulungan. Di lang sa atong kaugaling mong pagkakristohan ng mga kuntang na atong kahayag na pagkadayo sa tinuod. Di mahilig isuon. Natala mo rin niingon diri, apan kamo wala masayo diin ako gikan ug asa ako paingon. Ingon diri sa 15, kamo naghukom sa tawhanong paagi. Tanawa ra ko na kung ang tao maghukom sa iyang tawhanong paagi, siyempre di ko na magbasa sa Biblia. Tinuod dili. Tinuod oy. Kung ang tao maghukom sa tawhanong paagi, di ko na magbasa sa Biblia. Moingon man ang ka. Wapay klaro tingkatan ka ng pikat. Labi na musamot ka taluya. Ingon din na ison, maghukom ako sa hustong gayon. Ayun 16, ingon din. Apan kung maghukom ako, husto gayon. Ang akong hukom kay dili man ako ran. Usa nga maghukom kundi ako o ang akong amahan nga nagpadala kanako. Moatras ko diri sa utso. Tan-awar ko ni mga tao diri sa utso. Ang babae nakasala nga nasakpan na pa. Si Jesus may isun wala sa hukom. Ang sa inang giingon sa katapusan ini, wa ko'y katungod nga mukom sa usa ka tawo kung dili ang mukom ang Dios. Bakit ikatungod? Ako ning basaho. Muatras ko sa kapitulo 8 bersikulo 1 ngadto sa 11. Ingon diri, ang babae nga nasakpan nga nanapaw. Siyempre, di pa matuan din kinasakpan diha. Sa kaso may isun kung dili ka kasakpan, gawas nun ka. Tinuod dili. Bisag mo dinay ka pa. Bisag mo ingon pa kag wag ko sala, wag ko mangawat, wag ko manghilabot. Pero kasakpan ka, masama na. Di anak ka pa mato. At tanawa ra ko nimo sa kababayan nga nasakpan nga nanapaw. Unya anak sa kupag yo, baka para siyo. Ingon diri, diingon siya diri isot. Unya ang tanan na mauli apan si Jesus niadto sa bungtod ato ning basaho. Sa mga ulibo, sayo sa buntag mibalik siya sa templo. Ni alirong kaniya ang mga tao ug minglingkod siya ug nagtudlo kanila. Ingon ang 3. Ang mga magtutudlo sa balaod, tanawa ra kuni magtutudlo sa balaod. Grabe ini kahimantayo mo na. Nini kalibutan na migso ayo gyud na pagpadalas mga tao himantayo kay mao ra kuni ilang papel bisa kung saan pa. Mo na mga parasiyo ba manghimantay sa sayop sa uban pero wa gyud manghimantay sa sayop sa iyang kaugalingon mismo. Natanawa murag mga parasiyo, di kay murag parasiyo kinaiya. Adi kay maayo doktor. Ingon dire, ang mga magtutudlo sa balaod o ang mga parasiyo nagdala usa ka babae nga nasakpan nga
gipaatubang nila sa tanan. Kani ato na igsoon maulawan gyud ang tawo masakpan. Ngano man ipaatubang bikas publiko. Ipaatubang ka pagkaulawan gyud kag maayo. Ningon dire. Nasakpan nga nanapaw og gipaatubang silang tanan. 4. Niingon sila kang Hesus magtutudlo. Kining babayhana nasakpan nga nanapaw. Ingon dayon magtutudlo sa balaod. Sa atong balaod nagsugod si Mrs. nga ang magbuhat sa ingon kinahanglang batuon hangtod mamatay. Grabe. Ingon sa unahan. Karon kini aron karon ingon diri. Karon unsa may imuhang ikasulti? Diblakan dayon sa parasiyo si Jesus. Ingon dayon ang parasiyo, di unsa may imong ikasulti Hesus. Ingon ang diri sa 6. Gisulti nila kini aron pabitik kaniya o giingon ikasumbong nila siya apa mintikubo si Hesus o mingsulat sa yuta ginamit ang iyang tudlo. Ingon ang 7. Og samtang nagbarog sila dito nangutana mituyhad si Hesus ug miingon kanila bisag kinsa nga wala makasala maoy paunaha pagbato kaniya. Na bato wala. Wa oy naulaw man. Kaya mo bato sila maigsoon unya kontrol sila makasasala. Sila mismo nakabalo lang manggod nga sila makasasala ano man. Sila may nakabalos ang bibinong tadi mingon sila dito sa umubato ko makasasala ko sipat naman. Dilo di kalibutan na isip pakadaghan ng tao pagkaaron ng sama mga parasiyo pa kinaiya. Dino kon maguna di sila parasiyo kan adto pero parasiyo pa kinaiya sama ani. Ang sige ingon ni Jesus ug samtang nagbarog sila dito og nangutana. Naningon si Jesus. Ug miingon kanila bisag kinsa katong mga tawhanan mo igsoon og giingnan niya bisag kinsa nga wala makasala maoy paunaha pagbato kaniya. O niya misulat si Jesus pag-usap sa yuta sa pagkadungog nila sa gisulti ni Jesus nag-iyahay sila sa may ilahang gihimo. Sa ilang gihimo may so nag-iyahay sila pamahawa ang naguna ang mga tigulang pagod dinubo gabiha nag-unag sipat ang mga tigulang nakabilin si Jesus o ang babae niya nagbarog gihapon dito si Jesus sa disingon rin. Si Jesus minto ihan og miingon kaniya. Hain naman sila. Ingon dia, wala na nabilin aron pagsilot kanimo. 11 ingon diri ang babae, wala sir. Siya minto ba. Si Jesus miingon kaniya, kun mao ka na, bisan ako dili usab ako mosilot kanimo. Hello, nakuha pa nato ang pagtulunan. Ikaw ug ako, way katubod nga mosilot sa imong iskataw. Unya, dili kalibutan na pagkadaghan kay maghuhukom. Atan, tingno ba, ganang tawana. May klaro. Yung sa mga ekson, yung sa mga pagtuon ang Biblia, nga wa may klaro ang iskataw. Kung nagparsi ko ka Biblia, ang imong kinabuhi di man makita ang timo ko nimong kinaiya batasan. No, organa. Si Jesus may suwag yun sa niingon ang babae, wala si. Ingon si Jesus, siya dito ba? Si Jesus niingon kaniya, kung mao ka na, bisan ako dili usab mo silot kanimo, lakaw o ayaw na pagpakasala. Wag din mo hukom si Jesus. Kung dili niingon siya, ang Diyos lagi makahukom nimo, lakaw o ayaw na pagpakasala. Lamang ang Kristohanon sa kalibutan, imo ang panikamutan na di nagigka makasala pag-usap. Maura na gusto sa Ginoo. Tanawa ra gingon ni Jesus. Sa katapusan na iyang gingon, lakaw ug ayaw na pagpakasala. Pero Kristohanon ganita ato pa mas Ginoo. Kung ang atong kinabuhi batas sa kinaisama sa parasiyo, dili kita madalo. Ato ba nga sa Dios. Mao nga gi-illustrate mga igsoon. Ingon diri sa Mateo kapitulo 5 versikulo 14 ngadto sa 16. Kamu ang kahayag sa kalibutan. Kinsa man ni? Kinsa man ni mga igsoon? Kana man Kristohanon. O kita. Malinaw ka mga igsoon sa tibok kalibutan pagkadaghan nga timuan kung Kristohanon. Pero diha nimo pamatutan kana lagi batas sa kinaya, murag
sok wahid adi kay murad di gyud madala dia sa Biblia ug ako tay katungod ang hukom ilang man ala sige padayon man kay suon ingon dire sa 5 kapitulo 5 bersikulo 14 ngadto sa 16 tan-awa na kon maiso ingon ato ning basahon sa 14 Kapitulo 5 bersikulo 14 ngadto sa 16 dimensyon bidan na iso kamo ang kahayag sa kalibutan siyempre kung ang tao Kristohanon na kahayag rin sa kalibutan pero kung Kristohanon na ka ang imuhang kinabuhi batas sa kinaya kangit-ngit ayok ang kun oy maura betan ang makaulaw na to anak kanak di akong silingan kanang tong isikataw mga unbeliever mo ingon na mo na mga Kristohanon sugar na di mamotbot sugar po mamaka kanang mamotbot o pamakat maura din maot din ang iso gusto ba din mamalikas o niya makadungog ng iso tatapag yung mga unbeliever ba muinong tao mga unbeliever mo na ipastora mo na ipastor gusto ba din mamalikas lagi kaluoy makaluoy diya isuon na tinuod dili nuod o muingon man nga mo na ipastora mo na ipastor isukan lagi ka ng anak lagi ayuhan lagi kastigo wala magdili anak di pamalikas lagi maingon pa bukan ko yung bataan na usakuan iya magkalungong imong mga silingan kaya di man doon na mapugang ng isong labi na emosyonal ka tinuod yun na unang kita ng mga Kristo pero ito balantayanan na to at ang kinabuhi unang malingaw ka tinuod na Kristohanon na iso na agad ang batas sa kinaya batasan sa Diyos. Ako palagpakan ang Ginoo. Ang batasan sa Ginoo ay iso ang batasan ni Jesus. Haong yun, tinuod anay ang batasan ni Jesus sa batasan sa Diyos. Naawa na ko dili. Kamu ang kahayag sa kalibutan ang siyudad. Gilustrate sa ni. Ang siyudad nga himutan sa bungtod dili kayo matago. Tanawa ra. Ingon ang 15. Wala magdagkot, wala ingon dili. Walay magdagkot o usa ka suga. Aron lamang isulod sa gantanan kung dili ibutan kayo sa tungtunganan aron maghatag o kahaya sa tanan nga naa sa bagay ingon ang 16 busa sa samang paagi ipadan-an ang ihang kahaya atubangan sa mga tao o niya diya man na ma-illustrate ma-isuon na moingon man ang imong silingan imong giwalihan siyempre, suko pinisino nga panlakaw kamo sa tibok kalibutan, himua ang tinunan ang tanang tao, pagbotismo kamo sa ngalan sa mga sanak sa Diyos kung sa Espiritu Santo. Kanya magsakasaka kag balay, sister, at tutagog musima dito, at tuta dito, dindot man kayo. Kanya ang imuhang gisaan kay nakapalumas imong batasan. Mutuo ka hana, tinuo dili, dili, uy, muingon man na, uy, punya akong ato alanganin ang igsoon apat kung ikaw magwawali sa pulong sa Ginoo ang iyong kinabuhi haom sa Biblia naama pa yung mga kontrabida dito na mawala sa kalibutan apat ikaw o ako nagmatinod ano tugad bida glory haom gid ang iyong kinabuhi atubangan sa Dios atong palakpakan ang Ginoo ako di ko makikirko nga igsoon sa mga Kristohan ang akong kiirkuhan ang batasan ng kinaiya sa tao tinuod na base sa Biblia pero dili ganit mga kaisuran haong sa Biblia pwede doon na atong pahinduman kaya dili doon na insakto tinuod dili tinuod ang problema man kung muwali ka tinuod anay ikaw may kontrahon ikaw makipagkasakot si pastor magot nakorehan ay mo nasa paghinuon ko natanawa ako di mo man na igsoon pero tanawa ko si Jesus ingon Henry busa sa samang paagi ipadan ang inyong kahayag atubangan sa mga tao sa man ato pagpahatag ani kadan-an nga ato mas tubang sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong kamu sumpay aron makita nila ang inyong maayong buhat ato palapakan ang Ginoo makita dahil sa imong silingan ang imong maayong buhat. Muna ko magbasa ng Biblia, malinaw di ka ng igsoon. Kana kung interesado ka mo basa. Pero di ka interesado mo basa ng igsoon, mo hanapin ka. At doon na si information, ari ko diri, kinaan diri. O
ang Biblia, ang imong kinabuhi kanunay imong ikontradi. Ang imong kinaiya imong kanung ikontradi. Kaya bisa kung saan may igsoon kung magpadala ng ibas emosyon. Na, pinili tas kalibutan. Di kita tadao. Ingon din. Ang iyang kahayag atubangan sa mga tao aron makita nila ang iyahang maayong buhat o daygon nila ang inyong amahan nga ato sa langit. Grabe. Nga naman mo, ino man yung silingan yung sigat ako. At namin tinuod nga lagad sigat. Bisa kung sa pang pagbutang-butang, liyon, butagan. Tinuod, hindi. Tinuod, yung tagdong man ni mo, di mo na tinuod. Maulod ika, isa may maulawan na igsoon. Ikaw o ka ng mga tao. Ikaw di maulawan. Kimutagan naman ka, bakit ikatagdo? Ingon din sa Juan, Kapitulo 1, versikulo 4. Ingon niya, asa man magasukat ang kahayag. Aron ang tao makahibalo ba? Ano din mo buhaton sister, ano din buhaton mo brother? Aron ang kahayag, makakatong ka sa tinunan ng kahayag. Ingon ang Juan, ato ning basa, Juan Kapitulo 1, versikulo 4. Diri nato matugkag kung ang tao makahibalo, kung unsaon niya pagkahibalo sa kahayag. Pinaagi sa man. Pinaagi sa pulong. Mo nang giingon ng atong programa may isot ang imong pulong mo ilaparahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong alagianan. Magkita ka nga sa Salmo 119, versikulo 105. Muna mo sa atong listener may isot sige sa pangutan, asa man ay simbahan niya, pastor, tagatan na iba. Kunaan mo ko diri sa barangay. Gato ko nga sa ora, kay musimba kuno siya. Niya ko siginan sa ay di ay magkita niya ta pastor ana siya. Kulay-kulay ra matagaan ako space. Naara mo diri ang FM radio kasi na sa paminaw may isong sing kasunod. Ato may basahon mga kaigsoon na tanawa na ko diri sa Juan Kapitulo 1, versikulo 4. Niingon di. Diya sa pulong ang kinabuhi o ang maong kinabuhi, maong ang kahayag sa mga tao. Asa na ito nabalaan ang kinabuhi sa tao? Sa pulong sa Diyos. Tinuod yun. Maong akong ang tawa na kinabuhi asa man taingon. At tuta sa 6 feet below the ground. Napay kahayag wala. Patay na may sumit-mit na. Imong hindaan 6 feet below the ground. Atos minteryo may so. Apan diha sa pulong ang kinabuhi o ang maong kinabuhi, maong ang kahayag sa mga tao. Siyempre, kung ang patay na di, na doon na wag mo na ikahayag. Apan kung ikaw nahibalo sa kamatuoran, nahibalo sa pulong sa Ginoo, di yun na kanit-git, di yun mahimong ngit-ngit ang mong kinabuhi. Ingon di ako, Juan Kapitulo 3, versikulo 19 ngadto sa 21, last na mga versikulo may so. Kaya ang kahayag nganhi sa kalibutan, kita ang kahayag mga kaison, balik na din. Ato deklarohon. Sa 19, versikulo 21, tanawa na doon dito. Ingon diri, o kini mao ang silot. Ang kahayag ni ani sa kalibutan apan gipalabis sa mga tao ang kanitngit. Tanawa ra gud. Muna dinis kalibutan, talagsa ra gyud madalas tilan sa Ginoo. Talagsa ra gyud mahitabo ang tao magkaisunan nga naa gyud sa kahayag. Ano man? Dinis kalibutan may sun ang palabihon gyud sa tao unsa man? Kanitngit. Ingon diri, ang kahayag ni ani sa kalibutan apan gipalabis sa mga tao ang kanitngit kay sa kahayag. Kay ang dautan man ang ilang mga binuhatan. Binuhatan ug una dautan. Siyempre. Di ko na siya sa kahayag kung dili sa kanitngit. O ang tanan nga nagbuhat o dautan timan ini. Ang tanan ra bagyo, wa na bagyo eksintin ani, tanawa dire, ingon abay ti. O ang tanan nga nagbuhat og dautan dili gusto sa kahayag. At tanawa ra. Kung tayo may suot, ang tao nga nagbuhat og dautan dili gyud na sa gusto sa kahayag. Magsige na bagul-bul. Magpuliksyon man ay na igsoon bisa kung saon pa. Ang tanan nga nagbuhat og dautan dili gusto sa kahayag og dili moduol nini kay dili siya buot nga maputya ang iyang dautan binuhatan. Grabe.
Ingon dire sa 21, apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran muduol sa kahayag aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios. Atong palakpakan ang Ginoo. Ang tinuod di ay nga naglakaw sa kahayag muduol diha sa presensya sa Dios o diha makita nga matinud-anon Dios siya atong bangag sa Dios. At kita sa mga pagpanindong mga iso. Atong abito nag-uluhan kung magpabilig. Kung maniini magkinampo ay tamang igsuon, atong dalpon ng atong mga kaigsuonan na naanas kaluyahon. Tungkol kay doon na po hinungdan ang mga kaigsuonan na nung naluya pang gulatan. Madali tamang kaigsuonan atong abito nag-uluhan kung magpabilig. Yes, God. Way hunong ang amo pagpasalamat nga kanimo. Way hunong ang amo pagday nga kanimo tungod kay ikaw kanunay naguban kanamo. Sa mga panahon o Dios nga kami nanginahanglan kanimo. Sa panahon o Dios nga kami nangayog panaban nga kanimo wa gyud ni ihikaw sa matagusan kanamo. Salamat o Dios nga nimta na og dapit sa kamuto. Nia ang imong pipila ka magkatawhan. Ibig sa makaigsunan kung unsa may mga baba, kung unsa may mga kuluyahon, duawa sila o Dios. Ipadala kanunay ang imong mga mensahe nga may mutukbil sila makasingka sa una-unang sarabutan. O akong gihingilan ang tanang mga baba sa ilang makinabuhi. In mighty name of Jesus Christ of Nazareth, kung buhat man kini sa kaaway, ako kinibalik ngadto sa kaaway. In mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Kung buhat man kini ni Satanas o Dios, ako kinibalik ngadto kang Satanas. O salamat o Dios sa kataugan kasiguruhan nga imong gihatag kanamo nga protektado kami gikan sa imong hamiling nga dugo. Imo kami gitatabunan o gisilyuhan sa imong hamiling nga dugo, Lord Jesus. Salamat o Dios nining mao nga dapit nga kami tanan kanunay nagmatinud-anon. Kami tanan na kanunay nagminatlukon sa imong pagkamaayo, sa imong pagkakamhanan dinhi sa tibok kalibutan. Salamat o Dios sa tanang kaigsunan dinhi sa balang. Ibig dapit sa pilitigan Amahan. Lord, ikaw magalikon kanina. Doon na may mga kabukat, doon na may mga problema, doon na may mga pagsulay, kawalan on man, kagubot kagulian sa unang nakasing-kasing o Diyos, apat ikaw maghatag pinig kagawasan, pinag-isay mo mga pulong mga mensahe. Salamat o Diyos, nitak na
pagdapit sa kamuntuhon karon. Way hunong ang among pagpasalamat nga anak kanimo. Way hunong ang among pagdahil. Walay hunong ang among paghimaya nga anak kanimo. Tungod kay ikaw ang Dios mo'y nagapakamayo kanamo. Dungog himaya nga nalagid kanimo ang tanan. Pinagi sa ngalan ni Jesus ang tanan magaingon. Amen o amen. Akong gihangyo si Sister Percy sa pag-ampo isuon. Yes, Lord. Amen. Yes, Lord. Amen. Yes, Lord. Amen. Amen. Yes, Lord. Amen. Amen. Yes, Lord. Amen. Yes, Lord. Amen. Yes, Lord. Amen.